Samtang sa ato ayaw mabalitan showbiz kay nagkatrabaho di ay ni. Nag-collaboration din ni Idol Boyki. Ang kining sikat nga actress ug iyahang ex-boyfriend. Pero ato na sayran Idol Boyki, possible nga nahitabo din ni sa katong panahon siguro nga okay pa sila. No kay tungod di ba ahead man sa gini ang pag kanabitaw nga pagtiping aning sikat ka actress alang sa iyahang proyekto aning film karon nga padayon nga migawas sa mga sinihan mga idol. Pero ang mga netizens, ang mga fans ug supporters ani nilang duha Idol Boyki, malipayon kay tungod kana bang pasabot nga okay ra ang ilahang relasyon taliwa manggani sa ilahang kanabitong adunay mga ginagmay nga problema sa ilahang kanabitong sa ilang pagkamanag-uyab Idol Boyki. Unya kay ba ba tadaan no nga kanang taas-taas gyud ang gap ani nilang duha Idol Boyki, pero nagpamatuod ka na nga dili ka na babag no para nga magkasinab ka na isa sa relasyon. Murag ba to nag-shake ani Mikey? Kana kay chismis na lang gito siya ang kanang Idol Boyki kay mao lagi na ang kasing-kasing unsaon ta man nga halina magyuslain. Pero dire ta balik ta ani Idol Boyki kay sumapalagi nga ang kining iyang ex-boyfriend ang nagsilbi di ay nga in charge sa musical score aning maong salida nga gibidahan sa maong sikat nga aktres. Ato na lang i-reveal Idol Kenny wanay lain pa kundi si Maurice Racal and si Rico Blanco. Sumapa mga idol sa chismis nga ato nakalap sa mga kasapaan ug kaumahan mga idol nga nahimo ko nung kumbaga in charge si Rico Blanco sa musical score aning salida ni Maurice Racal nga giuluhan og Sunshine Idol Boyki. Nalipay ang mga fans ug supporters sa niya kay kana bang kay babayat kung unsa ni ka-talented si Rico Blanco no nya kanang samot na karon nga na usa di siya sa ni participate para mamugna kining kanta ang musical score Idol Boyki sa Sunshine. So mo na kani again si Rico Blanco mo ni siya ang kanang vocalist mga idols. Unsa kini nga banda Idol Boyki sa River Maya ba? Sakto ba? Oo. So siya de kuno ang nagpaluyo ni ining musical score sa maong salida nga karon padayon nga migawas sa mga sinihan. Unya daghan na bang mga reviews nga maanindot nga migawas pa Idol Boyki kay kana bang daghan kag mapupo nga pagtulunan sa maong salida no nga maskin pa man og sa mga kanabitaw nga mga pagsuway nga miabot aning maong teen star Idol Boyki kay mao man iyahang role sa maong movie no nagpabiling kining malampuso no sa iyahang pangandoy kinabuhi. Pero